Brothers, adlaw karon nga Lunes, August 17, 2025. Ug labi na sa mga pastors, sa tanang mga viewers, mga followers, mayong buntag kanatong tanan. Karong buntaga ato nasab kasabot ang mga pulong balaang pulong sa Ginoo. Og atong basahon aron makabaton tag maayong pagtulunan. Og ato sang magamit sa inadlaw natong pagkinabuhi ning kalibutan na. Ang akong basahon karon mao ang ebanghelyo. Naikamato sa ipasabot unya unsay mga kulugan. Unya akong basahon karon ang gipanggamit sa kada adlaw sa mga Roman Catholic ang ebanghelyo karon kay gitayid man gini sa mga kaparian. Mao kini ang ebanghelyo karon. Pagbasa gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Usa niya na kay gayon, may miduol kang Hesus, og nangutana kaniya, magtutudlo, unsa may maayo na kong buhaton, aron maangkon nako ang kinabuhing dayon. Si Hesus mitubag, nganong nangutana ka man kanako, kung unsa ang maayo. Usaray maayo, ang Dios lamang tumana, ang mga sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. Siya nangutana, unsa mang sugua? Si Jesus mitubag, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakat, tahura ang imong amahan o ginahan, og higugmaa ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Ang batan-on mitubag, gituman ko man kini tanan. Unsa pa may kinahanglan kong buhaton? Og miingon si Jesus kaniya, kung gusto kang mahingpit, lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan, ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, og makabot mo, makabaton kag mga bahandi didto sa langit. Unya balik ngari og sunod